Dumi mapali namin. Da kayo matgayam, Chairman. Ay bagang sabayaw. Siya kumatirumbeng, ako mablao iti naimbag ngagsapa. Tas siya ti sumangbay diti balayaw. Ay ngam, talaga mo ita nasiglat ka, tanauna anak. Ay, yan. Sombra kayo ah. Umayak man lamaki kape. Naluto mo't ngatan kati kape yo abarakaw. Ay, saan pa eh? Ang mabitla na dyan, ita naggiling samot ni Rosay dirabe. Mabitla ti aglutaw, tada jay coffee maker. Ay mayat nga roda. Takaluto ti kapyen nukwan. May mayat matla tay agkapi apuyot-puyutan di kapi sakbay nga igupa na niya. Mabitla nga ron, tenak agtimpay ti kapay. Agbasa-basa kay pala dita. Pangururayan niyo. Sige, Wayne. Hindi dati sursuratin ni Duming diti laptop na. Barangay Chairman versus Barangay Tanod. Ni. Hindi na ito'y asursuratin na. May pansamo titibiyag ti Barangay Chairman. Apay ngay versus Barangay Tanod. Kuna na mo dito ibabana. Anya ti kayat na asawan iti daytoy. Basa itla ko matoy dadumaan ay surat na ng mga nuadakit ti madilit ko. Ay narigatay no pakibiyanga. Sus! Kasti man ti kunak. Medyo masinit ti dila nga umigop. Wala. Mananam na tayo aroma ako na da. Nakaumay kayo man. Umayak nga rod makikapi. Nakasapsapa mo't ngamin ni nanang yu apimanaw. Dinagas ni Rusa. Wan, nagpaili da. Tanda ka no kasinarak da tao makatulong iti organisasyon da ababay. Ay, huwan ka na. Mayat mo ti Indrogida. Epekto ti pandemya day jayan. Gimagat basit na kita'y mangsaksaklot lat dakulap dan. Tidakas na. Gimagat samot na kita'y barayro nga. Nay. Anyat kayat mo asawan? Di yung pa nadama kaya. Adda man natakawan iti baod amanok na ipapalot. Wan. Amok na dan. Niing ko ngagtartarakan kadag iti ipapalot. Uy, talo ka no tinapukaw abaod na. Ngam saan sapay matanapan nag-report inyo barangay haul. Mas dawak nga raw. San pa'y mat ngay may jay? Tapno maamuan ko mano anya talaga tinapasamak. Umay tumat lang ata. Nariingat mo, itno datayo kit din ti mapanagdamdamag. Ikatwa na. Nasken nga i-report na kada tayo, no? Pudno, anatakawan. May maglakit din, tayo may ni katugangak Agustin diti balay. Sana nanaskan nga agreportak pala di barangay office. Tap nagpakadak. Lawayaak nagsurot iti istorya ita. Pagmalmalam lakit ni na Rosa, hindi na pananda. Hilat ko man pa. Pagpampanunota kay Desorata ka.
Ala, agtugaw ka, Ingo. Thank you, Chairman. Anya ti maipaayme. Nadagsan sa akin diti problemam tabangking payan tabagam. Nadagsan ti bakbaklay ka problema, Chairman. Pinanawan na ko ni bakat ka. Ingkuyog na pa'y daga dyan nak may. No kasta solo flight kan. Oo, Chairman. Anyat ga po na apinanawan na kati asawam agraban anak yaw. Papabasulon nak ni bakat ko. Itidimot pudno, Chairman. Nagapa kayaw? Saan mo't ama ko na nga apaday jay. Ta, nagdindin no ron kami laang mat idi nagkaida kami iti day di na odin arabi iday jibalay. Anya? Nini? Sapin manaw? Imbis ana irot ko mati binigkatyo. Ta nagdindin no ron kayo. Kat sa anak laki di nga agbidot. Kalpasan ti dinuron, si maruno ti kaput-kaput aginggat kinayot ko. Day! Sana ul. Ay, awan ti kapot-kapot kan kinayat ka, Chairman. Kaya? Awan na talaga. Promise. Alawin. Mamati akon nga awan. Anya nga rodita ti kayat mo ama aramid, Ingo. Ura yung matakaw amin ang dagajay manok min, ha? Anya? Oo, Chairman. Kahit di mo ka di kayat nga agsubli ti asawam kan dagiti anak yaw? Ura yung agsublidan taon, Chairman. Basta matakaw ko man amin ang dagajay manok may. Tapumanaw ak tumatay. Anya? Agsina kami kinibagat ko, Chairman. Total, nakisin ni namatay. Ay, ni. Saan mo akayat na maurnos kayaw? Makamuditan, Chairman. Awan agsusurot a panunot ko. Iso matakaw kumaamin ang dagijay amanok ko. Madadadal sa anti panunot day jay, Dumeng. Nakaskas daaw nga raw. Di ako nagsasao, hindi ibagbagana da jay kada kayaw. Nagdengdeng nga kaklaan, ta inam amiris ko, nagiti ibagbagana. San nga agsusurot? Ngam tinabatad. Kayat na amatakaw, dagiti manok na. Naita nga raw, Chairman. Idin to talagid niya ti pagtataunan ti pagbibiyag da sa nga pamilya. Tangay si ka ti committee chairman ti Peace and Order. Kita man basit na ya problema ni Ingo ha, kagawad. Sige. Sakbay matakaw na giti manok na. Masapula matulag min ka na giti barangay tanod ti araminan may. Unaan nyo, jagdatakaw. Ta sigurado nga agsubli di imunan ang nagtakaw. Tutukan mi apaliiwan ti aglawlaw ti balay ni Ingaw, Chairman. Agridam kayaw. Sana ka po ta natalnan ti barangay tayaw. Anasayat mo't basitan ti kasasaan tayaw. Ngaw reno saan pa yan nagibos ti COVID. Talag tayo latan. Uwan na kagawad. Adukit di at agarabi iti madita. Ta adung tinawanan iti trabaho. O, dahil nga ron. Diskarte takaw ti pamuspusan ti daduma. Siputan tayo ni Ingaw. Apay ni Mang Ingo kagawad. Nakadidilaw ti garaw na. Kan burbur tiya dagiti ibagbagana. Uwan agpaysaw. Agasaw. Idaw-dawat na kano matakaw kumaamin dagijay manok da. Woy, bakit ang mga nada na pali umukin ko na pipaw? Nakamaramang itan dagijay nginginaan na manok da. Kaslayar arit na kadagiti agtatakaw. Wano kaslaapan na itan dagijay. Tasang kakitan iti kalsada dagijay baud na. Una niya. Kasla nga ron ipapaapal na dagijay nakakarkaranting manok na kadagiti lumabas. Kaslaapan at talagan. Wan nga ron kagawad. Sa bagay,
Imbagbaga na iti barangay hall, matakaw kumakano, nagiti manok na. Na, kastagayam. Di talaga ayaw awis na kadagiti agtatakaw. Gusteng, nasaom kanya kiti na minsan ngay may niinggo iti barangay hall. Kat imbaga na, amatakaw ko maaminan dagiti manok da, agpaiso aya. Wan mat. Iso nga rod ako na, nga awan saan tinalimpyo o panagpampanunot na. Adon ti san alimpyo ti panunot na ita. Kalpasan ti manon abula na problema iti COVID, lakay. Sa bali di kaso ni Ingo. Awan problema da iti kwarta winuan niya. Ta makita kat mayat mo ti kasasada. Wan, asaan da pa'y nga rod ang nakirik-rik yar may papan iti ayo da. Nga oray no saan daan na ikan. Ta adda-anda nga rod. Dikit di kayat ko amaamuan. No adda pa'y dito iti pamilya na. Nawandan, nagtalawdan. Nagapada ka nung amin kan bakit na. So, pinanawandan, Ninggo. Kasta. Nikit, kabaliktad mo't nga raw, tinasagap ko at chismes, wano damag dita. Ah, Rinabrabiida ka na o, tinagbakwet. anya? Un, kadwada ka namot ni Ingo, idi namin sa narabi ay. Inlugan da ka no amin iti elf, dagiti kagawaan iti balayda. Akas na day tay umakar da. Ay, jakla mo ano pud numot day jay. Anya? Un lakay. Kat, saan da ka numot gayam, abalay ja balayda. Anya day ka? Ay na, kasta tinadamag ko. Kirti da ka nulaang matidjay. Nene, kat no timbagada di kat ginatang da. Ngay suda tinakagatang itinla ko di sigod nga kimbalay. Saan ka no nga isuda tinakagatang? Na In short, caretaker da kanulaang. Agunda kami kadagiti barangay tanaw, Drosa. Ket amangan no agbingbigat kami. Anya? Itaman pa'y? Paliiwan mi man ni Ingo. Kaslakarkar na ngamin ti mapaspasama kiti balay da. Ay, dong. Adda chismes maipapan kadamang Ingo. Anya reta? Saan da kanugaya mabalay di balay da? Ay, di kahit ko asawan. Saan nga isuda tinakagatang iti dayjay? Anya? Bali, makatawin dalaang dito'y manipod dimteng da sa nga pamilya. Saan aya? Huway. Tiyam mo tayo, isuda tinakagatang iti iti abalay. Saan ka no? Saan nasaya at mo't ngayon kay paliiwan? At dan sa kano problema kahit? Dahita nga raw. Sana maawatan na niya ti problema da. Isa paliiwan mi man kit day. Titoy, ayan ang iti kakadwam ang barangay tanaw. Imunadan ang nagronda kagawad. Nagbadiak ata inuray ka. Staya, Imunadan iji asidig ti balay damang Ingaw. nasayat nga rod nung nakaunadan ang nagpaliiw. Mapantamat nga rod ay. Ay, Chairman. Ayaw gayam. Adawag ni Chairman gusting itay. Damdamagan na, no, kadwada kang agtano dita. Imbaga kong matawan. Nasayat no kasta timbagam. At least, amuna suportado akada kayo a barangay tanaw. Kastangag pa sa timbaga kagawad. Ala, mapantang nga rod ay. Sumarunutan, karag ni kakadwam. Ay na, imbagtada kayo nanang. Siya ala ko man ti umay di balayaw kahit. Taipadlak ko ti balay men. Kunayo matada kayo ti umay di ti balay. Wan ni man tatang mo tinag ko na. Ay lakay umay kapay ditaw.
Ay, kastoy nay. Mas ad-adda dito'y ti adda tao na. Taamang ano dito'y ket ti maranaan asirken dagiti agdatakaw, Rosa. Wan, anak ko. Saan labali di balay min Tadya laang matibit at dabasit balor na ija amatakaw no bilang. Sige. Panawang kayon. Ay, papanan nyo tatang. Mayaman ta purmayaw. Kas kailaman nakigubat ahapon. Ay, di nakdildilawinin. Nagadunga mo minakon. Ay, itrang kayo na yung bakteri daw, yaw. Wan tatang. Sige. Ala, itrangkam Rosa. Ay na, makipagsiim ka numot kami ni tatang mo, ije balay da inggo. Kasta aya. Ay, nasaya at mo. Addan sa problema da. Ay, day tangarot. Ay, agtong autam ang pay, anak ko. Ay, wan nanang. Ay na, saan amaw awatan, ti agsasalupang asao dagiti tao. Pakairamramada na problema da tatang yaw. Lakit di ananang. Iswa nasaya at mo no mapandag paliwi jayan. Tap no maamanda no ape akas la idaw dawat nan. Amatakaw amin nga da iji balay da. Naklukon na kiti barangay Tanod. Awan nagbati dito'y barangay outpost. Ay kasanod, no damo to may agkamang dito yain. Good evening. Good evening, adik. Da kayo ti Chief Tanod dito'y nagbugsutan. Ay, saan? Siyak ti chairman. Apay ka day. Ay, nasaya at Handa masapol yaw. Kan taga-ano kayaw? Tari na brabi iyo mo may dito barangay outpost. Kasapulak ngamin ti tulong nyo. Kat nasaya at launay tada kayo gayam ti barangay chairman. Uwan ka timbag tanabutan nak. Grunda kumamot kay. Aya? Ay, kasta ati barangay chairman. Ay, bilibak. Idayaw da kayo launay. Apagisaw. Anya ti apagisaw? Kasapulan kayo. Naggasat akon. Imbis sa sapulan kayo pa'y kumaidya balayaw. Sana tada kayo gaya mo dito. Yakasla inururay dakpa. Ne. Ay, saan ko nga mo nga umay kayo? Kahit ko asawan, jak amo nga da umay dito, makasapol kanyak. Day tanga road, chairman. Nairanrana, akasla naigagara. Ay, agpakuyog ako makada kayo, chairman. Ha? Bayan nyo pa ila, day ta pa nagrundayo. Bale, tigagara kong ti rundaan yaw. Rundaan tayo. Kunak man laengan, duwata nga grunda. What? Ay, nga tati masapol. Di ka matanagan, chairman. Tangdanan ka. Ay, saan? Ay, saan na? Pagrebeng at tumulong ka dagiti agkasapulan. Ala, ibagam no sa dino ti pagrundaan ta. Si imam ka din nila kay mo? Ala, awan lakay ko. Kan never na padasak tinakilakay. In short, genuine singlak. At may AIDS. 40 kon. Adot urnong ka. Sige na, chairman. Mapantayon. Sana ul. Nagkasat akon. Siksing awan padas na tikadwak nga grunda. Ay, nawaw. Ay, nawaw at talaga. Nagkasat kan gustilo. Chairman, uray panawan da kun dito. Nay. Jak amo adito'y gayam balay ni Ingo ti gagaram ngem apay adi ka sumrek. Uray dito yaklaangan. Agpaliiwak laang may. Kinapudno na dito'y matironda ikit. Ay, anya? Buhin, adda ngamin problema ni Ingo. Kaya't na matakaw dagiti manok na. Banag asaan mi amaawatan. Kasta? Manok ko amin manok na. Anya? Nukasta.
Ditoy. Ang nalingad tayo dito dyan. Anya. Isilbag. Ditoy. Ay na. Sapay, dumakit launay. Nagbanglupay. Ay, naapo. Isilbag. Ditoy, Ayan na sa Chairman. dadumi. Ala, umasidog kayo kanya. Bun, isus. Ay napo, hinig ka man na may tinakyak. Ay na, nagbubuhay na. Ay na. Aglingad ta, Chairman. Adarimor iti balay anak kaigam iti agkurkuri dumdum alampara. Ay, uwan. Niingko. Na, adabit-bit na adakkel ako ribot akasla pagkargaan iti maibiyahe amanaw. Uwan. Agturungan iti ayan dagiti baod na amanok. Deta. Na. Na. Ikarganan iti kuribot dagiti manaw. Uwan. Agtakawan iti manok. Sige. Ay na. Nagdamoy iti bagina. Ay, kagawad. Ikurkuribot mo ni Mang Ingo dagiti baod na manok. Huwag na ron. Sabali ti ayan ti atensyon ko. Dagiti doan naglingad iti ayan ti lalaktawan ti sipsipotak. Unaan tayo ariputan. Anya, Umay kayo. Riputan tayo lagi jay. Sakbay aniinggo ti kasao tayo. Yan tayo. Kunak tuwan. Dagita nga tatagtatakaw. Inga tayo dagiti imayo. Kami na ito dumi. Sirman. Adda ka doayo ababahe nga glimlimang dita. Dita kayon. Ay, di ta Tata. kamutan. Sa bali kayo masisimam. Langgong kaingo. Na, apa yan? Sirman, jak maawatan. Deka. Tinaltalag ka nagbantay dita balay ko. Ngam tinakaw mo mo't amin na nakagawaak. Karaman pa'y nagitipot patarakan ko kang kamanok ko. Kawalan nak, madam. Si kamot lang tagtatakaw no ko. Chairman. Luman na ko. Langgong. Tulungan ka dyan. Agtatakaw ka, Inggaw. Agyaman na, tanaripot mo't laang ang tatakaw. Bilibak ka na kayo, Chairman. Tinulungan dak. Kasta ate, Chairman. Good mo na. Sana uli. Ang chairman. Nanti ano apuyat ni nila ang chairman tinaidayaw. Tatlagainap lagaya. Domi, mabali namin. Ay, awan nga tan tinalipatak. Dahito'y mo't itatirigat na noon pa iti mabali na paglutuan dito po ni Raria. Ay, nagsulit mo't ngamin ti agaawid pa ilang nga mga aldaw. Yan, aya. Nay, apa hindi ka pa nakarumwat na Ah. kahit? Ay, saan pa'y nga rod lakay? Ala, umuna kalatan arumwartan eh. Ang mukha doon ti agur uray kan ka, di barangay hall. Lakit dia. Tiam ka amang ano adaman umay mangkliman wino agklim iti ayuda wino food pakin. Anya? Apay, ti amuda, ag nanayon nga da ayuda wano food pack. Kasta at talagan tanay. Di mo't la masibsibutan ni COVID. No kaano ang malpas na ito yung problema kit dia. Awan sa ti makaibaga no kaano. Wen nga rod, umanay la pag-aapaan da ti taon. Ang mga maibos paikit din ti pundo ti pagilyan gapo iti dayta. Ay, papanan na nga, no saanan ang mapaksyat day ta sakit. Nay, wala, muna ka ro din. Makamuka na mangisira dito'y balay. Wen, sige. inkalatan. Ay, anya pa ite ko nakaikarga kiti basket bit-bit ko. Ay, baso, kaskada kutsara. Awan pa'y kaya mabalin niya paginuman kan pagkapyan kan rosa ijay.
mangitugutak pa'y iti platito. Oo, platito, kutsara, dayta, kompleton. Isimpakon dito, itarumuarak matan. Nakaununa nga tan ni Rosa, di po nirarya. Ni, pagurek ka man. Awan nga tan aya, tinalipatak. Ay, apo na kita ngay gayam kortina nga itugod ka. Sa apo la makortinaan, amabis siya na nalaing di kabarbaro a punerarya. Inakpay gayam irwar, iji aparador. Ay, awan nga tamo tinalipata kaon. Ada dito yan ti kortina. Adan sapay sumambut-mut na manaktak. Kasi ino nga tani tayo. Awan, umayan! Mga agklim manan iti pulpak. Ay! Ay! Ops! Don't panic! Don't panic! Siak da ito yung ante, siak. Oh, Aryo, oh, Diyos. Asino ka? Anya ka anabiyag ta? Kas kala natakaban iti laba. Ni ante mat. Buok ko da ito yung kasla limaba anay takkap iti ulaw. Anya, ay aguray ka. Asino ka nga gan anti kanyak? Siak nga rod ni Tuto, wano Tuto. Kumpurmiditan niya, wag yung kanya ka, ta isumot lang nga isaw. Anya! Tutoy. Ay, awan! Awan malagip ko ka anak ka, kasla natakaban iti laba. Ni ante mat. Ni Uncle Gusteng, ti talaga nga akin kaanakan kanya. Ngaya? 50 nga klaang. Isuwakas lang na takkabana kaon, iti laba ko na yaw. Sigod nga agkakaulo kami ken Uncle Gusteng. Aywan! Malagip kan. Si katay adda sinyal na anya. Insakliante. Aguray ka. Apay ngay abinay ama nagkastata ulom. O di sana na makita tayo sinyal mo, di tanga 20 tiltil mo. Day tangarod asinyal tiga po na ako na ni amang amay may tikasto yung itsura. Aya. Wan, nga ni antimat, didak ka di pastrakan dito yung balayaw. Un aya ay na, pasensyakan. Ala, sumrekan. Uray kat kaanakan na kamot gayam ni Gusteng. May kanluming. Sino ka? Kunakto mo ta makigtot kamat kayaw. Awan kayang ko ano takkaban iti laba. Ay sos, agpapada kayo lat ibagbaga kanyak gapo dito yung unglaw. Sino kaya? Nagkaano ka? Sak ni Tutoy akanakan ni Uncle Gusteng at taga Kasabaan. Anya? Taga barangay Kasabaan na kayaw. Amo nga tajay barangay Kasabaan akaabay ti barangay Kasiitan, adayaan ti barangay Kabatuan ket lauden ti barangay Kabayamasan. Ulawon nakpay mag. Unya nga ulawan. Ibagbagak nga rodon ti pakasarakan na ti barangay may. Tadamdamagam nga may. Budol sakit na iti Aw kayaw. Pasta na kan nakmatan Nay, ayan ni Insan Rosa aya. Tabarang iso ti makailasin kanyak. Taga Santa Disgrasya akmot lang kag. Mabit lang. Tawagak ni Rosa iti cellphone. Mabit lang O Domeng, apay nginawagan nak. Wala ta da estranghero. Kaanakan kano datatang. Kasinsin mo kano. Sino? Di na kano may balikas ti osto anagan na. Nasilpo-silpon iti nagan ti sa santaw. Isa tutulatan ti magana. Tutoy. Depende ti kaya tayo ayawag ken ko na. Ala, kasano dayta? Tinasaya. Ibang kung saan ita punirarya tabitbigam langay. Anya? Sika talaga, Dom. Saan ma? Diyak basta pastiragan na panawan iti balay. Anya? Tinasaya at iji barangay hall ti pangibaunam. Ni tatang ti number 1 na makasarita na nga umuna. Sige, babayan. Ay, anyan ni Domeng.
Inanang day ta sumungat. Ibagak ken kwa na ti inyawag ni Doming. Ay, yaman na. Napaanan iji barangay hall ya tutoy akasinsing ni Rosa. Nilatan katugangak ti makamukan kwa na. Ay. Iritap kon. Naimpagtapin manaw na dyan. Tanusan. Sana kuman nga na may kanatigon daway. Abang sobot iti puyat ko'y dirabe. May turog kumalangan. Nagpabukis kayo. Aya. O na. Tapno malukaisan matawlom. Nadi kastakas ka lang. Bala. Saan mat Sobrang mat dayta ako nam kayo. Saya atem nga rod. Ti panagsarsarita. Kas ka lang amin ada kurkurang na nagsaw ka. Ngam amom kayo. Ada sinyal ka. Makita no papukis Ada pultak iti nga tuon ti taltal ka. Amo da insan do sa ito'y asinyal ka. Iso akay kayat ni amang ko no kastoy alampong Baliktad. Kay kayat ni amang mo no lampong ka. Ape ka no? Agkara may awanak nga meng. Anya? Pasano rita? Pasaray ama po kawak. Tsak man amaw. Tano ka? Kat tsak amon ti pagawidak kat pasaray birbiro kang dak. Kayat mo asawan. Naitapultak mo, ti pagilasinan ken ka. Uwan, kayaw. Ta siyempre, no agdamag ni amang kadagiti tao. Nakita yo tay putot ko apultak. Kunana. Kasta? Ay, Ore kahit saan kamot nga tama po ka dito nagbugsutan. Inkag papukisan. Agpakalbukan. Nga, ayos lang kada kayo nga dakalbo kabagyan niya. Uy, awan problema dita. Sa bagay, kalagaw. Mabayag pa iti panaggugurrood kan panagkikimat. Paano mabayag pa na kita? Kuwang amen. Kuna ni inang ko delikado nagpakalbuak no panagkikimat. Tanyat koneksyon ti kimat nagpakalbu ka. Siyempre, nasilang kanuno ka. Mabali na pagsarmingan ta sumilapton ti tuktok kat mabalin to pagsarmingan. Ay na, delikado iti kimat. Uwan. Abungan na iti babakat di sarming no panagkikimat. Sige, mawata ka. Ado, dagitay dimon us-usaren abadom lakay. Agkabagbagi kayo matkantutaw. Ipadawat mo king kuana? Katuwanin nanyat ko naam. Di pa iso amay tultuli di ta aparador. Uray, taka anak kamat. Huwag matkit di Kasi may kadwangal daw nandito nagbugsutan ngam di pa ila nagsuksukat. Iso ana panunot ko ngay kaniti pagsukatan na. Tama nga no awan mat intugot na abado na. Ngalawinin. Itid mo na kita'y pulo. Ayak us-usaring. Badunan. At dapay dagitay pantalon mo amaong ako nam anailit kan. Amangan no manay kan kwa na. Itid mo latan no manay lakid di. Ayun agparis latan dagititid ko. Agpaparis. Uray kat ka anak kamay. Ay, mapanlad at tao jay ili makisarsarita kini pari mayor. Ay, makabanog ngayon. Anya, nabanog kayo anak isarsarita ka ni Mayor. Wan, tasyak matlat pag-istoryaan nan. Anyalat ini si istorya yun. May panggap man iti gob-gobat. Sa katawa kami akatawa. Iso da ito'y.
Naangin sapay kitibuksit kon. Ala, ore ket nakabandling yuman gaya man niya po mayor. Di na kayo tumalipatan na dyan, no? Addan to man pagsayaatan na. Ay, wana. No, sa anak to na chairman ti barangay, ang mga no alain nak to na campaign manager na, no madano na ti eleksyon. Mabayag pa ta? Nuray mabayag. San la amamin ano amadanon man ti eleksyon? Sa bagay. Aon gayam, nito toy. Nalapit nga dan ijibalay, wano ijibalay yaw. Si Mangpet nga tan. Si Mangpet? Naparan na aya? Napan nagpapukis Ay, kasta. Ala, nasaya at no napan nagpapukis. Mangibabain ijilangan na alampong. Nay, anyat kukuan ni tatang ditasango ti istor ni inasakka. Nakalikod iso at tinak makita dagos. Tatang, apay nga da kayo ditoy? Uy, tatang, anyat kukuan nyo dito. Ha? Sakda ito insan. Tutoy. Allah. Kung ano si kanitatangain, bado na mga mindagiti suot mo, pantalon kan polo. Allah, kalbo ka matain. Hintad amin ang kanyak ni Auntie Suping, dagiti saanan nga umanay kan uncle, abado na. Aya. Allah, kasla si kalatan ni tatang ita, nagpakalbukan. Sinyal mo agayam ni uncle ti, kinakalbo na insan. Ano? Saan mat? Kaado mo ti sa bali pa ya kalbo dita. Saan lang nga iso ti kalbo? Wala niya. Nga, adda sinyal ko, apagilasinan nyo. No, nakatalikodak. Pagilasinan, asana sak ni Uncle ng uray pa'y bado na amin ti ibadaw. Anya nga iti. Ay, daytay pultak mo. Ayan nanday jay. Diyan mo makitan. Ay, saan mo makita ita? Ta kakalkalbok. Nga, nagtubon ti boko. Sang kakitan taon, di tangatun ti taltalgaw. Aywan. Madlaw taon, tasaan ngaminan ato buwan ti buok. Nay, sa katawain sang. Ay, sorry insan. Makarayaw ka ngamin. Tutaw, baunan ka man amapan makitsinda. May mayat no totoy latan, tiyawag yu kanya kanti Suping. Sige, tutoy. In ka man ijay ilay barok. Makitsinda ka wan, ilistak dagiti katangam. Ay, sige antay. Ilistayo amin, gan medyo sobraan nyo titadyo, apakitsindak. Ta amang makadala po sakit di kamatis, kat adda mapisit. Awan pagbayad kung taon ko. Anya? Pasaraya makasikaro dak ngamin kadagiti nakabigaw alaklako ijit kendaan. Malipatak ngamin akitaan ti pagpagnaak no makasabatak iti checks. Yan. Di ka man mabit lang. Ilistak dagiti gatangam. Ito ti masabat ko. Anyan. Kaslasak mo't ngagpaison. Iti langana iti ubingak iti daytan. Imbado naman ang tay paborito kabado kiday. Inak ka no makitsinda ko na ni Auntie, Uncle. Alawain. Di kagbalbalog ha. Agawid ka adagos na magatang mo amin ay napagatgatang niyan, Dem. Unang Uncle, bagbagay ko dito ibado yun diyan. Ngun nga rod, kaanakan. Kaslay mo bingak asyak, no? Kitain ka. Kasla syak, panagkitaking ka kunak kuma.
Kwapo ka dito yung girl, oh. Unmet. Ang kagugwapo ta ngamin kaanakan. Ala, ingkan. Tadi ka manaktak. Binumaladaw aso magpay. Araglado ang girl, mapana ka on. Nagiluko. Medyo sawaw pa iti sa gawisiw na. Ayan yan. Kaanak ka talaga. Kasla syakmet. Nagpaisaw ni di ka ubingak pailang. Ultimo Dawid na. Ay, maghatang ko amin nandito yung lista ni Ante Sopeng. Maodin to yung nakalista dito yung agatangak. Ita. 1 kilo at tilapia. Kan 1 kilo at karnit baka. Taytoy, di saan ko pa yung naghatang nakalista. Ay, nay! Nakagyapan ang nakita kamot laangan. Nabayangan lang mga anak. Nay, ha? Nay, apay? Sino ka babae? Loko! Ha? Talikodan nakit din. Ha? Saan ka na makapaluspos pa'y kanya? Nay, di nagtangan na. Sino kaya? Ipatanak! Ay, saan ka na paluspusan? Umay ka! Ipakitakin ka dyan. Putot mo! Surot ko tinagan na itinagan mo. Ha? Umay ka! Yawid ka ni Jay Balayme. Anya, sino kaya? Ipatanak ka! Ay, di na kon mailumungan kunakmay. Ha? Anya, ipatanak! Sino kaya? Saan ka nga mamaw? Anya, di na ka mama. Umay kan gustilo. Yawid ka talagaan. Anya, ay saan? Saan na siya ni Gustilo? Anggal ko dyan ibagbagam. Anya! Tapno mamati ka. Ada sinyal ko. Kita am. Dita, te ayan titel-tel ko. Dita. Ay, pultak! Ay, mistake! Kung naklakit din numayal lilaw kung aputot na jay anak ko nga isapsapulak iti ama. Ay, sorry. Kanyat kinuram tutoy. At na nasabat ko iti tindahan. Ana pagkamalyandak asak ni Anggal. Kata niya. Dakano anak na. Baga anak din aputot ko ka na. Anya? Ngam, gapo iti sinyal ko apultak. Nailis siyak sa bagay. Anya dati bagbagam tutay. Anggal. Asino, dyan baga manasabat mo? Kuha, babae. Inararam yun sa kano iday. Anya? Ah, Ay, isa na tila bagbagam. Ang mga nukila at asumugan niyan ti masuping dakasin. Anggal. Asino, dyan bagbagam. Siksi ka diha, tutay. kanya tutoy. Sekse, dinararam idinitatang. Ha? Asino ti bagbagam asikse, Domeng? Rosa, ada kang pagkaya man. Anyan. Kasano no ni tatang tim may dito balay kat nangag na ti bagbagam, Kwa? Ambok mo na sana basta sumurak diti balay. Agtuk-tuk mo. Dumi, mabali namin. Salbat di kastoya. Ayan mga tanda niya pagikarkargaan mo ni kan Rosa iti sinulid kas karadagaw. Ikaklako may tibutunis na iti naikatan ni tibutunis sa pulaw. Masarakan na dyan. Ay, tama lang, sabali apulok yung sariligaw. Ay, yan na tayo, may sa apulok kaya. Gadoy. Sus, kunas mag. Plansa klabiran. Ay, ayun tayo plansa.
Awan mo dito kabalyunan. Inikat nga ta ni Rosa dito. Dom, Ha? nakarubot ka? Di ka pa'y maulagam nagkasukat. Adaawag ni tatang iti cellphone ko. Damdamagan na ka. Kaya, sus, abang ano saktiin mo nang inawagan na. Sika nga, Rod. Ngam di mo ka nusungsung-batan. Anda iti bag ko, hindi cellphone ko. Anya pa'y lang amin tiyan aramidam aya. Plansa, kumotoy pulok. Awan mo tayo plansa. Ayun na ya. Ah? Surun ka. Binulod man nga tandag itinalay nga bumulod. Dataon ti mapirperwisyo. Buwisit ko talaga. Sa pulok na tayo suwing box mo. Ngamjak nakita. Anda ko may daid ko. Ngam kaputawan, tayo tuwing ti plansa. Ngam, awan man tayo plansa. Ni, Dumeng. Anda man bimulod ay. Tiket lang na kita nga bulod-bulod Di tala makagatang. Alawan, wunan. Nalaing launay ni nanang anang bulod iti plancha. Ninanang ti bimulod. Wun! Ala, punto'y tabado mon. Tinakplancha ni Jibalay dananangan. Ay, sorry. Diyak mo ay sulat ti bimulod. Ala, sana na dito ti pagbadaw. Uray asino pa yan ti bumulod. Tasyak ti nagipabulod. Basol ko! Nay, Rosa. Ay, papanamon. Inakalaan dagi di binulod dananang. Sos. Nakapasolak manan. Jakon maoray ni Rosa nga suble. Amang ano nagipulungan kada katunggangak. Da kasakmanan nawas kasanaw. Ay, hilad ko lang. Makaamulitan na awagan na kumanan ni katunggangak. Saan ako na sumurot, Yeli? Eso dalantan si makiparte. Hindi ang kasangay ang sanggol niya. Iturok ko lang. Awan, san tayo amatuloy nga agpailay? Damot gayam na panan ni Mayor. Kasaya. Nimot lang Mayor, ti kagaraan tayo kuma. Awan mo't gayam. Inyawag tayo sekretariana. Nanyaron nga eh. Ay, sayang pa. Hindi ta pataer mo kagawad. Ay nga mala. Opisina mo to'y ayan mo. Mayat lata, hindi ta permam. Naksagsukat. Saanon. Awan mo't lat papanam. Dito'y kalata barangay hall. Inak man buludin tay kasamkan martilyo ni Karyas. Tada aramidag isa panawang kabaylaang. Right? Sayang pa, tirubot ko talaga. Nagpaspasugnodan pa ni Rosa tayo plan sa binulod ni Katugangak. Gayam, yak mo't lang mausar, di plan sa abadok. Tasan kami mo't nagpailay. Binulod a plansa. Ita, mapan mo't bumulod ni Katugangak Agustin iti martilyo kada katam. Uson sakit de ti binulod. Sa bagay, mayat mo't kasta, tamang ipakita iti panagkakarro ba. Angam no bulod tagi kwa, Maria. Sino nga taday taaya? Sapay rugyak ko man ti aglaba. Sino day ta? Siyak man ng Rosa. Ni mix-mix ang putot ni takong idilaod.
Kumplito asumbat. Oh, apay Mex. Ay, pasensya kan nasinga ka iter aramidam manang rusa. Kwa, binaunnak ni nanang. Umay ko kano buludon tay steamer mo. Ah? Steamer? Bun manang, daytay nga pagpaspasingawan, wag luto ka itiputo. Ay, uwin. Amok anyat lutuan ni nanang mo aya. Agnegosyo ka numan mo itipasig a pinasingawan. Aya? Wain, agluto itiputo. Owen, puto jay kunana, luton da. Ta iso ka no ti mapanda itugtugaw ijay cruising. Aya? Ay, alam, mabitla ang nga da. Ay, anyan. Ang negosyo. Gayam. Bulod mati paglutuan na. Nagrigat lagat yawan mausarnan aya. Ngoraya dakuma. Day, apay, mabalin mamut asilwan tasungo maun lakay. Masurunak nga raod. No asinukit nga main tinang bulbulod. Kadag itiramit ko nga karpintiro. Dataon ti awan mausar na. Sakit awan mo't maya at ngagpabulod. Taan niya kumadagi jay aya. Kay katam kan martilyaw. Ay, napukaw ngagpaisun dagi jayan. Basol mo mutlaang ata, di kamot ngamin iduldulen. Dayta ka manin. Basol ko ayan o tinakaw tagtatakaw na gayay. Ti amuda nga ta, akat saan mo nakasapulan, tadala ang dita sirok. Halawin, ure man nakawarad dita, no awan nagtakaw, mapukaw aya. Ure sa uka sa udita. Awan at talaga dagi jayan. Inak man lay jailin. Nakat, anyat gagaramay jailay. Inak gumatang iti martilyo kan katam kas kadaragadi kan nadumapay. Uray lan siya. Tani, awan mo tan nagpabulod. Nasabat ko ni tatang. Dinahamag ko no sa dino ti papanandak. Di nakpay sinong bata. Ay na, masuron nga main. Kapilitan anagudungan ata mapanaggatang iti alikaaman na ngagkarpintero. Kano kumplito ti gamit na nga impatulod idi ni Uncle George. Ayandan nga'y. Dayjay nga rod ti pagsurunan na launay. Taawan mo ten, napukaw. Ala, kasano ang napukaw? Adala dita sirok ide. Ngam idi ko awan mo ten. Adda na nga la? Iyon nga ta. Taapay katawan nga rod ditan. Iso aday jay. Mapanaggatangan Taawan ka na mo tagpabulo den. Pinadas nan aya tinapan nagbulod. Ni nga rod karyas tinapan na bumuludan ko ma. Ngam saan ka numot pinabuludan da jay karyas? Amangan usaran namot Ay amok pa yan. Ngam ti kanurason na kat addaken bakit na jay tulbak ti pagiduldulinan na. Awan mo't nga rod ni bakit na. Maulagayam. Adda magayam rason. Nagpasugnod la adagos ni tatangan. Amom lang aron ni tatang mo numapabainan. Bayam nasayahat mo't na makagatangan iti bukod na nga usaran. Tadikat bumulbulod dita. Wan Chairman, isuki din ti bumulbulod. Ay, huwag gayam. Talagan saanan ang mapukaw ti COVID nanang. Nagaduman ka nung tinag-positive. Aya, sa di numanay. Itindiro Pilipinas Naiwaras sa talagan. Ay, anya nga ron nga inukasta. Isuakas taunay manan ti strikto dagiti turayan ti ile. Agsitarda ka dagiti mangyalang-alang iti protokol. Anya nga ron ngay. Talaga saan-san na may kat dayta. Adulat tamot nga may dagiti natangken ti ulo da. Dayta nga ron ti problema. Isu asaan amalmalpas ti problema ti gobyerno.
Chairman, iruwardan samot amin at tugaw iti stakruman. Wen, adda na tayo malamayan. Pagtugawan, dagiti makilamay. Malamayan iti balay iti nagminatay. Wen, kakaisuna asan ka numata COVID timpatay na. Iso alamayan da. Sino ay tinatay? Jay sektor to. Natay ni Ina Bistra. Wen, ni Bistra, tinatay. Isumod la sa andan nga ipan iti punerarya. Isupay mo tagastusin da ka no, ti masibda, abayad ko mati serbisyo, ti punerarya. Awal ni sekretarya. Mabit lang, Chairman. Ta bilangik jay inruwardan na tugaw. Ay wen, nalipatak mo ten. Masapol ang mailista numano amin ti buluden da. Pirmaan, jay nagbulod. Kasapulan tanay, may ibulsamot kan ti tugaw ti barangay. Kapulat kabubulong. May sangarod day ta problema tayo. Saanin nga mo no asino dagiti nagbulod adi nagisubli. Yan kurang nagisublidan. Mr. Chairman, ta bilangak jay nerwarda. Sakbaya bunagan da. Nay, saan pa'y lagay ang manay ilungaon? Saan pa'y arami din pa lang tilungon na, Chairman. Sumutla ko naklano adda agtartarimaan iti balay itayan. Tadaragade, adagmarmartilyaw. Balay mo to'y arami din, Chairman. Awan nga minti eksperto nga grukod-grukod ka nagragadi ka. Iso pinayabandak na giti nagminatay. Awan mo't sa bahay lang, no karpintero ti agarabid mo't itilungon. O nang saan mo't akas iti trabaho, Chairman? Wen, sanay ka nga grukod-grukod ka nagragadi. Ay, una. Nakita kat. Nay, antikon sa mo't dagita rimentam. Ay, kumplito kan sa. Uwan, Chairman. Pasinsa kayo na saan kayo napabuludan, hindi may kayo bumulod ko iti martilyaw kin kadam. Awan problema. Napanak yung matangan iti rimintak. Isuasan ko mapidwa, dumayag bulod. Chairman. Nagpintas man day iti rimintam karyas. Balay ti katamsamot day taoy. Ay, uwan, Chairman. Naikat ay tadum na. Yan na ngay. Aday-day kahon pagidul-duli na ka. Nairamraman mo't ngamin na naitugot ko na ito. Kasapulan na makatam day tatabla. Tapno nalinlinis sa kitain. Uray saan siguro, Chairman? Kunamot ti may isa nga anak tinapay basta may lungon lakit day. Mayatay. Anya? Ay nasaysaya at matlang no nasaya at ipan nakaaramin na. San aya mabarnisan pa Sanang, Chairman. Tanay, nakaunat-latan iti katingaan ti laem jabangkay. Kasta aya. Napintas man dagiti paet mo. Nay, hagsasaron no ti rukod dagitoy. Uwan, Chairman. Nang gatangam ngay kadagitoy karyas. Aqua. Impatulod man jay kasinisin ko nga day Hawaii. Adamat kabagis ko Hawaii. Ket nagipatulod iti kompleto nga alikamag nga karpinteraw. Idi agkon kontrata akpay laeng akas karpinteraw. Kasta aya, Chairman. Wen awan meten. Napintas pa iti ragadem. Nalagdat ipan nakaikapot ti pagigaman winuputan na. Ay, uwan, Chairman. Napintas sa talaga day. Ala, tulungan kayo nga garamid iti lungon. Tapno malpasan. Ket maipisok meten jay aglungon. Mas naawa ka ni tata. Apay manan. Di na mapanawan na ganyagan aramid ikilungon.
Di mo't iso ti maestro, no, mangiwan-wan iti usto apan nakaaramid na. Bayam kadilatan. Sang kabiding na pa nagiti rimienta ni Mang Karya sa karpintiraw. Si Kaa talaga. Di lamad-madlaw mo. Yak mat igagagara, hanggang madlaw ka. Sagsagay saan ni tata nga pidutan dagiti maidiso nga us-usaran dagiti agar aramid iti lungaw. Kita-kitaan na. Aya. Malmal pasamot dun. Dandanayin. Mailungon dan tumutlangan ti bangkay ni Ina Bistra. Nagpaspasog nudak lakit di idindinak napabuludan iti katamken martilyo. Tagayam nakasipte dagitoy alikamam tada matulbekan akahunda. Wala ti raman. Napintas tati kahon. Pasadya an aramid ngamne pipintura am ngagpaiswa. Ngam adamet saan mo ana pinturan apasit na karyas. Ay, napinturaan amin noon, Chairman. Wen ngam adda saan anabura iti pan nakapintura na. Oray dagito'y katam ken tiputan tiragadi pinintura ampay. Ibaga man lang ang tagpaiso karyas. Ninay. Anya ngagpaiso, Chairman? Naggapo iti haway dagitoy wenno anya. Ay, yun mo't Chairman. At nakasurat ti tabakrang ti kahon ahonululo haway. Ang medyo saanin ang mabasa. Gaputa pininturaak. Himbag tay naklon mo. Dagitay mo't napukaw arimintak dagituyen. Agdagani ka. Sikati na nga lay jay sirok ti balay may. Ha? Saan mo't Chairman? Adat nang ilako kanyak na dagita. Aha! Himbag ta nasarakak mutlangan ti mapukpukaw arimintak. Dagitoy dandani saanan a mabasa a sinyal ti pagilasinak. No, miraem dagitoy. Initial ko amin. Nagdadakkel ana ikitikit a litra JKK. Gostelo kayabkab ikulipagpag. Ti kayat asawan dagiti talo a litra. Wan ko na ma. Chairman. Imbag tinaklon mo matlang. Ita, sana kung ngagpasugnod adi mo pabuludan karyas. Chairman. Si Kanton ti mang pabulot kanyak. Dinulod. Pinasugnod. Dinulod. Ano tayo China na pagtagainap ko? Napukaw nga ta lagi tayo remintan katugangak. Dumi, mabali namin. Lakay! Lakay! Adakan. Ay, wag. Si Kamot, o reklama pa uyak. Kunamot lang nagapwa kita dayon. Awan mo timbaga ka madiya. Maditi tono ti panagsaom. Di ka man lang marabakan. Anya day aya. Ay, Andan sa ibagam. kwa, kastoy na ni amatanok akalakayanon dito nagbugsutan. Danta di gaya mo ti maikasangagasot akasangay na. Ne. 99 na ngagpaiso ni di na panatawa na. Wan, kasangay naman nun inton umay abulan. Tirigat na agkarasakit ka no mutain. Nagasakit diya. Tasan na nairaman ka dagiti senyora na COVID. Ay, daitang arod ka ti pagyamanan unay dagiti anak kan apo ko na. Karamanan dagiti apo ko na iti tumeng. Madapay nga taapunan iti dapan ah. Ay, wan. Kat amom,
adu ti mangidaw-daw at amauray na kumakano, ti maikasangagasot akasangay na. Tapno, malada jagong kunana asang agasot aribo apisos? Insakli! Ay, kat pagtutulagan dan no niya ti maarami, dinton kasangay na. Kastaya. Wala kay, agpabunar dan to kano. Ngam na ti problema, lumanlan-lan sa kano mo ti sa gubanit ni Amatan kat amkanda nga mga numatay asanan mauray di takasangay. Day talang. Nagtutulagan da pa din ang mga laditi private nurse amang bantay kan ko ana. Sa balalaan kano ya doktor amang monitor iti salon at na. Mayat Uy lakay, kat babaan day ta. Masigurado, amayuray na ti angis na agingkat kasangay na. Ken, no agpabunarda. San metla amabalen nga agawis da iti adu atao. Maobserbaran latta ti social distancing ako nada. Ken kasapulan latta ti face mask ken face shield kadagiti tao. Ay katun amo damot daytaan. Nay, amangan no saan to mapagustuhan dagiti amin nakakabagyan di lakay. Kaputay ikaadudan. Ta siyempre, manuntulat mapalubusan na bisita. Adda pamuspusan dita. No, amuda daramidin da. Anya kuma. Di maurasan di tunggal grupo wino pamilya. Agsisinoblat dagiti bisita bakit saan ngagigiddan. Ay, Apo Chairman, siyak tay apo ko ni Apong Lakay Tanok. Anya daytan? Apong kunam lang arudan, Lakay Tanok ko ng paila. Ay talaga akas ti awag mi kenkwa na. Imbagkit di adda silpo na nga apong itan. Saan akas iday Lakay Tanok latan ti awag may. Anya? Bag tadi na kay dilagan no kasta nga awan pa nagrespeto yukin kwa ng apong yaw. Sana kami amadilagan ata. Di na mo umangag. Anya? Sana na makangag, Chairman. Tulungan ni Apong Lakay Tanok. Kasta? Way, sana da itak kinatulungan ni Lakay Tanok ti umay ko ibaga, Chairman. Unaya. Anya ka ti ibagam tulya. Yawis may ti umay yunto intong kasangay ni Apong Lakay Tanok, Chairman. Agpabunar kayaw? Ay, grande pabunar, Chairman. Ibus mi ti 20,000 pesos ijay sangagasot aribo a pesos amaalam iti gobyerno. Kastaya? Uwin, Chairman. 90% tinamnama mi amaalam mi dayjay. So, mga alaakman iti sertifikasyon yaw ken ni Apong kaw. Kesertipayan yaw nga isaw ket talaga mayt amadanon nanti maikang sangagasot atawon nan iti panagkasangay na itatawain, Chairman. Dayta ti gagaram? Ayun, Chairman. Aramidin nyo itan, tala kadagaws. Adang amin kamakamag ijay ilay. Nakapangpangas na niya atulya, Chairman. Sa anak latta nakimbun kontrakin kwa na. Takayat ko ang makapanawan. Narigat akasang-sangot tikas niya tao. Awan panagraem dayjay iti apong na asin tinarian. Pakairanudan dapay gim no kaskasan. Lakit niya. Ang mga maliksyon da, no di da say-sayatan ti aramid da. Ang iman niya kumati pakaliksyonan da kagawad. Kasano, no saan nga ipalubos ti Diyos sa madanon niya Apong Tanok, ti kaaldawan ti kasangay na. Ay kadayta na. Huwag ngagpay so aya. Agngangabit ken patay di mapadpadaanan ngagkasangay. Dahita ko mati panunutan da, Chairman. Kasano, numatay adi pa'y nadandanon ti kaaldawan ti kasangay na. Problema danday ta. Awan problema tayo ditan.
Ay, saan ko aninamnama sa rungkaran yun ni Apong Lakay Tanok, Chairman? Ay, sa bagay, baliktad itati oras iti dadya lakay, aldaw na ti rabi eh. Kasano day tatulya? Maturog iti aldaw, agpat nagmet as imumulagat. Mangpuyat dadya lakay. Anya? Nay, ang mga no sa bali ti pagawatan nyo itim bagak, Chairman. Ti kahit ko asawan, makapuya, ti panang palabas iti agpat na ngay sulat kamin minulagat. At dakit ti madlaw ko. Anya ti madlaw yaw, Chairman? Agsisinublat kayo kadi amang bantay ken ni Ama Tanok. Ay, ta siyempre, narigat no agigiddan kami. Awan social distancing no kasdayan, Chairman. Hindi ka, sumra kayo adita kwarto. Alang nga rod, padasek man nakasarsarita. Ay, kawan agam anusan nyo laeng ata tulungan day talakay. Aya! Mayat tada kayaw. Isupay amaksay nga oras ko nga agbantay iti kaadayaw. Ay, oray, iba-ibayag yaw, ti makisarsarita ken kwa na, Chairman. Ayos lang kanyak. Marot sa wiskaw. Talagang agkababay. Hindi mo naman utitawinan. 99.9, Ama. Marot sa wiskaw. Kunak, sulang kaya. Abay, ani kang saw. Jesus. 99.9. Abay kaya bumugkaw ka? Salbag ka? Sana ka tulang. Mataya. Kumain. Ama Tanok. Natanok kayo. Isuasan kayo pa yamat matay Itantan nyo ti bugsot yu. Ora italaeng arabi Ano si Kunam? Babae? Ayan na. Rabi ikunak babae tinagdenggan na. Mayat una mang. San kayo pa yamat matay tada umay babae? Ala, ilawan. Inalusik siya kakaisam no sa adana sa may bus. Ay, babae ka na. Ay, oh my God, babae. Ay, sorry po, matilinas. Angas ko. Nang... Kumusta ti pan nakipagbantay yung ni Apong Tanok itirabi tatang? Makapaisam ti panagsarsarita na. Anya, pagkunaan nyo mag... Kaya't nan asaan ti matay. Anya? Saan kayo amawat? Aging gayta nga arig na matintinagan iti ngarab ti tanem. San napailaan na idyan ti kina ayat na iti babae. Anya? Saan lang arudo na makakunaila kunada? Idi maibalikas ko ti rabi Babae gayam tinagdenggan na. Ay amom dumeng simbarantakid din. Anya? Mayat Adan pangpatidog iti biyag na no kasta. Wen, babaan ti babae. Mauray na pa ti kaaldawan ti maikasangagasot akasangay na. Hey, maalad da di sangagasot aribo a piso. Umadado ka nung timang sarsarong karkin ni Apong Tanok, Dom. Oy, ngayon pasig a babae. Di mo natlaw. Ay, wan. Pasig a babae ti makitkita ki jaro bayan da. Pasig pa yatin ager. Sakit. No saan da nakapik shorts, nakaminiskirt da. Amam, kapay.
Apay, Tom? Dagi jay, timang paspasaranta ka ni Apong Tanawk. Isu na timang papaatidog iti biyag na. Di ka man, Tom. Pag-aangawan yun samat ka ni Apong Tanok. Ni Isan Rosa, pudno ti ibagbagak. Dagi jay apabae, timang paspasaranta ka ni Apong Tanawk. Ala, kitaan nyo labasito na, dagiti matrabaho dita, kakaaruba. Agtitinulong tayo lakuman. Total, da tayo mula main timbangan ka nagsida ka dagiti maisagana. Ala, agadubo tayo. Agdinardaraan ken lauya, dagita tikang runaan na putahe kakabsat. Madamagayam ti panagsagana yon, Tulya. Ay, Chairman. Nasaya at da kayon ken kagawad dumeng. Da kayo man langan ti mangi maestro iti panaglutaw. Ay, nay. Panawan kayo pa ya. Na mamutan na awan di lakay. Ay, wana. Duming. Nangag mo. Wala, tatang. Ngam, awan amok iti panaglutaw. Nangruna no kasting okasyon. Basta aramidem ti baga. Ala, no natadtad yu amin ng ti karnay. Mayan natop ka dagiti putahe, nakaluto da. Kitaan nyo mutan dagiti Ricardo. Paglalasinin nyo ti Ricardo iti tunggal putahe. Kumusta nga ta ni Apong Tanawk na ta? Pambantayan ka no dagiti na awis amang pasaranta. Nung paminsan masyana, nakapimpiman, panakagtag na itikas dayan nga edad na. Anya? Saan ka ta nakay iti kasasad na? Marigatan na yun. Ngam, igawid na pailat angis na, gapulang iti. Mandi, apanono tayo? Awan mabalin tayo. Kasta ti pagayatan dakin kabagyan. Sa bagay, no pagbasulan, saan tayo akaraman? Adata mutten ditoy, akas labang uray iti maibagkat amaya karadya po ni Raria Rosa. Wang nanang, pinaayaban na tamay. Agur uray mutten, di agbalsamo iti po ni Raria tayaw. Kaya po, kaslamot din dagdagan da amatay ni amatan aw kapaman amagteng ti alas 12 inton madamdam ah. Ay, nariga, ti sasaadan niya matmatay Rosa. No siyaklaan, ay sos, siyakla ti kayat nga abutin ti kasla iti edad ni amatanaw. Nanang, Anya nga iti ganas nga agbiag, nga aginggat kasta nga edad. No iti laangan pagiddaan ti ayan, asaos, mangparigat kala iti kabalay ano kasta. wen. Madaya mapalin nyo no pagayatan ti Apong agbyag kayo iti kasta kapaot no bilang nanang. Day talaang tasaan mo't nga ron ada tayo ti mangikadeng no aginggat kaano ti kayat tayo apan nagbiag dito rabaw ti daga. Anya nga tangak pa'y sutirik na ni Apong tanok ita, nanang. Anya tamo tayo ngay. Malagip ko man kay day. Saan da pa anal-ala ti masasaw a reward iti panagsangagasot ti tawin na. Nagpabunardan. Naguutang dan kadag iti pinartida. Sang-sang kamay sa kanong nga ron ti silibral iti kasangay naan. Mamaminsan. Kat no ilayon nan ti matay. Karaman pa yan na maigastusan. Katuin kasda 3-in-1 daytan. Kasangay, blowout ken pamumpom. 3-in-1 at talaga daytan, Rosa. Nay, pag-aari bungbungan damutan dagiti putot na kay. Kan mamanugang na karaman dagiti apo ko na iti tumeng aginggat dapan. Kasla urahin da nga agbugsot lakay. Gaw-gawi danda ti panagbugsot na kunam Tani, 15 minutos pa isanto agalas 12. Isunto pa ilat panagsiglot ti maikasang agasot nga edad na.
Ay, anyan aya. Adayta. Sa nga pulo lang nga na minutos, alas 12, nititingat rabi eh. Ni. Talaga bang bantayan dati oras ay? Tatang, La. countdown na. Ha? Ha, Ni. Oh. Na. 10! Na. apaw, agbilang ka niti minutos. Apo. Ay, talaga amauray ng tisa nga gasot nga edad niya. Adan tumanan may masaya gid po ni Rariata yaw. Tatay, nagpaala da pa itilungunan. Kati maday, inyabay da ni Jikama na Jilungon. Ay, apaw. Ije nga tapo ni Rariata yaw, ti pa kay masayagan ng tao. No, imasayag na pa ya. Anya? Hindi ko na. Ngayon yung dantong itapunan. Kaslakas dati na pagtutulagan da. Urayin tayo ah. Last 2 minutes! Nay, Ni. may last 2 minutes na. Ay, Na. apaw. Alas 12. 1! 0! Time out! Naa. Sigurado tayo sa nga gasot aribo a pisos di kan. Anyat kahit yung akanay, napong lakay. Latay, asino tinatay, tayo nagmakilamay. Ni, humpay tinatay, ta si bibiyag kayo pay. Isa ka na, di may langon din na makikita. Asino tinatay. Ay, hapong, nakasagana day ta alungon nyo, apaman amagsatan kayo. Di yung manyawawan. Asino tinatay. Di ka dito niya kapo kong tinatay. Anya? Ay, kano siyak to'y kasasauyaw. Siyak day to'y apong, siyak ni Tulia. Ay, yun nga rin dito niya. Ha? Na tayo natakbay napatawidan. Ha? Ay, ada ka ditawid, kada kayaw, apong lakay. Ay, Julia, apo ko kaya. Sumaklang kumasa din langit di kararuam. Ay, apong, siyak day to'y, sana ka natay. Ne. Dungdung awan na kamutan ni Amatan o ka, Tulya. Apong, Anyat na pasama kung anong tulya. ay apo, agkabaw at talagan. Kasasaok lang nga rudo ni baga, nakiidin na nataya kon. Anya nga minti imbagam aya. Ay, Julia po ka. Imuno na ka pa yun atong bapaw. Ala, apong, sana pa yan nataya, apong. Si bibiyagak pa'y. Pagkita, tagi-ura yun to, mati papatay na. Anda kayo natin muna na tayo. Matagtagainap kumutan niya sentinaryan. Mabayag pa ang matay na dyan. Partaan, di na tagtagainap ka. Domi, mapali namin. Kasano daytan kagawad duming. Di mo't absent ni kagawad siya no iti duty na di na panalawas. O ang chairman, agap-apada ka no kang misis na. So, sa ano na nag-report? Ah? Ay. Kat ita. Absent man. Agap-apada pa lang nga agasawa. Dahil natin saan tayo nga mo. Mamantay lang, nag-text kat ibaga na tirason. Ay, apo aya. Ne. Iso na iti umawawag. Hello, good morning, kagawad. Ay nako, ako ito, chairman. Ako na lang ang timawag ta hindi naman makasaunang limpyo si mahal ko. Sino ito? Sino ti mahal mo? Ay nako,
Ay, pasensya na po, Chairman. Sorry, kasi siya gayam ti mahal ni Kagawad siya, no? Ang second wife niya. Kunak ko ma. Ako si Donita. Ay si kagayam tag naga ni ti Inday Donita. Ay, opo. Apa ni Kagawad siya, no? Anyat napasamak na tako na masa na makasaoy ti limpyaw. Ay, nag-away kasi kami kanina laeng. Tinibab ni ako ang asawa ko. Ay, ayun. Ay, ako, nagkabibaw ang subil niya. Ano? Anya? Ay, excuse lang pa, Chairman, sige, bye. Ay. Sige, babay mo't. Ayan yan. Salbag ni Ayat. Apa, Chairman? Salbag ni Ayat kunayaw. Magkatawa kayo, Mike. Ay, santa yun, anam naman ngag-duty, tinakato ka itang officer of the day. Imawag jay, mahal na. Jay sexy nga asawa na. Apay ka no? Tinibab na ka no ni Kagawad siya no, kat nagkabibaw ti subil na. Iso asaan ang maka-duty? Anya? Anya mo na ito nadamag. Ang agpay sumatalay ta. Muno, pambaritis lang. Malala, bayan tayo pa'y laeng. Addan to ba unek nga ginlalabas si Jebalayda. Bareng no makita da ni siya now, nupod no ang nagkabibaw ang subil niya. Ay, iti subil na, saan ko na kumay. Di nakururayan nga agar mo sa Rosa. Nagmamyak dito asi nagti barangay hulay. Kasta, saan ka matla makaawit nga agsurat, Dom? Saan rin? Tasak tag-duty. Kapilitan. Ayan. Sino kumati ag-duty? Ni Kagawad siya no kumaa. Ngam sana maka-duty tapi nagkabibaw kalo ni bagat na. Anya? Saan man natilay rabrabak mo, Dom? Saan rabrabak na ito? Pudno ka na, api nagkirip ni Inday Donita ni Kagawad siya na. Anya? Nalawanan. Sige nga, Rod. Agsuratak dito yan. Adamot laptop dito barangay yun. Gusto palat pagsurata ka. Sige nga, Rod, Dom. Bye. Bye. Ay. Kapilitan ngagmalmalumak manan dito opisina ti barangay. Eh, bali ang mga nung makatuglupak. Kababain, kanang iti umaya kabarangayan no madanundak na nakakulab. Isang agwat-watak, no mawagwag na iti ariknak. Rumidilpak talaga, ito alas 12. Baka no makaumay tumot lang ni Kagawad siya, no. Ito malpas ti pangal daw. Huwag ka nang pumanaw, mahal. Masama ang rikna ko. Adut absent kun iti duty iti barangay hall. Mga ano'y katanda ko nakagawat no sa anak palang ag-report ita. Si Kaa, hindi mo na makita pa si ako no aalis ikaw ita. Anya? Magsina na lang tayo. Ay, saan si katibiyag ko, Inday Donita ng buhay ko. Alawin, saan na payamapan? Bantayan ka pa lang, nada sa gubanit mo. Talaga? Love you, mahal. Na yan. Inangakop na kung matik tinakairit-irot, mahal. Ay, mahal talaga. Aalis ka pa ba, mahal ko?
Maalawin. Aalis ka pa, ma. Sana ko na pumanaw, mahal. Agkip-kip talangin nga mahal. Di uray man ibagada, adila kumpormin ti pasisiim ko dita. Nyat mako ng bakit. Apay, anya man ti pinasiim mo ayala kay. Gapo takanayon asa na makadyuti ni kagawad siya now. Ket nakadado ti pamban na. Napanunot ko apasiim. Apay, saan aya anak kapapati dagiti ibagbaga na arasaw? Apay kat pasiim mo palaan. Kanayon nga ron nga darason na. Iso asakbay nga i-report ko ijay DILJ dagiti pakapilawan na. Mga laak pa itinatalged nga ebidensya. Anya ko mga ebidensya mo ti maalam, ijay pa nagpasiim mo. Kumpurmiditan ah. Basta makapanagna ka sa napudno timbaga ni Siano ang makagapo, iti di na panag-duty kas officer of the day. Apo, tikat na gado, arum-rum sa problema yo iti barangay. Nahitangarod kahit makakaadamot na problema na dya Siano. Kat, anya nga raw ti aramidan yaw. Agbanag may katakagawad ni Siano, no di pa'y lagbalaw. Di samot nga min seksi akabalay na ita ti agar aramid. Na, pagkunamot sa feng? Ay, kwa, daytoy akat bukod ko apaliew. Ngam, dayton binaon mo nga agpaliew ti mangibagakan ka. No anyamot ti mapaliw na, tay sumot ti napaliw ka. Nagpaliw ka, Mike? Ay, saan mo't anay kagarala kay? Naira na nga min, alumabasak iti balay da Siano, iti kalman. Okay. Kat, apaw, mayat man ti pa naglubon da iti dagi-dagi, ang nakabitin iti patagwabda. Aya. Wen, mayat man ti ginantil da. Sakat amumot ti dagi-dagin. Ay, makaruskos da nga agpadpada iti tinga. Di ka, pirmi adagkat dan nga gan-gantili jay. Ay, sus. Nakitam ka di amis mo, ida? Ay, pinadagas-dag paikat nga raw, di nakita da ka lumabas kuman. No kasta anyat nakitam alangan ni siya, no? Nagkabibaw ka di dagiti subil na? Anya? Anya nagkabibaw? Nakatatarmot. Anya kita nagkabibaw mo tayo bagbagamon. Saan ang nagkabibaw nga siya? Ay, saan ko nakita akabibaw? Ganyan, sobrang arod tiin nagagdaya tagkabibaw pa'y. No saan? Aguri ka. Apay di takabibaw nga ibagbagam. Denggama. No saan? Akabibaw ni Siano idi Kalman. Kaawatan na kinaulbod ti niya wag ibisayang asawa na? Anya? Awan sa mo ti tao dito balay da kagawan siya, no? Tepe lang nga, tukak ng awa mo lati mangilukatan. Dayta. Tukak man pa'y. Naimbag nga oras mo, Donita. Ay, good morning, Mait Rosa. Ay, good afternoon ko kat no alas 3 iti malam. Ay, oo nga gayam. Kagigising mi ngamin kan mahal ko. Ay, nakasinga aksamot kan. Ay, hindi naman. Sakto laang. Nakatatapos lang namin. Anya ti kalkalpasyaw. Nakatulog na kami ang ibig kong sabihin.
Sa bali yata ang pampanunutim. Sino na ito, mahal? Si Rosa, mahal. Hindi mo papasukin. Umay ka, Rosa. Ay, saanan kagawad? Ibagakla ko makin ni misis mo. Ano kayat na? Umay tumat makimiting. No kayat na ti makimimber iti grupo mi ababae dito barangay. Ay, kastaya. Ay, ganun ba? Ay, sige. Gusto ko yan, Rosa. Sali ni siya. Saan mo takabibaw ni kagawad siya no, Dom? Nakitam? Wen, nakasinga at paikit din Naging dadagasak ngamin. Anya? Wen, Dom, katday jay. Nagbayaga ka nagtuk-tuk-tuk. Idin lukat ni Donita tiri daw da. Good morning, kunanaki din. Anya? Good morning ko nana, ng malaman. Wen, katrimwarmat ni kagawad siya no iti kwartudan. Nakita ka saan maakabibaw? Di kalman na jay. Impos siguro na di kabibaw na. Ngun nga ngam. Talagan sana arte di asawa ni kagawad siya, no? Mas daawakin kagawad siya na tayo sukat nakit din iti Bisaya ni bakit na. Kumano di kas jay. Si kamot, Dom. Kumpurme mo ti kayat, No di da makapagtunos, kat sina ti kayat da ngagpadpada, o di sina. Anya? Kasta ti kayat ti daduma. Isu nga ado ti agsinsina. Ta siyempre, no kanayon damot lang agap-apa, awan matlat sirbina nga agasawa dalata. Sabagay. Isu nga rod nga dapay saanan amamati iti kasat. Tapapilla ka nun dayjay. Pagbasulan paikit din takundis sa pata dagiti agkasar iti sango ti altar. Sa di da mo ilag tumpal. O di, nakabasuldan kini Apo Diyos. Anya? Iso useless ka no ti kasaritan. May mayatan no agden nadalatan dagiti agin nayat. Tano di dan tumula makapagtunos, nalakantulat pa nagsina da. Mali da ita kapanunutan ti daduma. Madikan ka Ta saan mo pa napadasan tinapadasan dagiti agkunko na iti kasta? Siguro. Hanggang mali. Sana may parbeng, Rosa. Naimbag nga orasyo, Chairman. Naimbag man, tan nasurutan mo't ti dalan ngagturong di ti opisina ti barangay kagawad siya na. Ni Chairman mate, saan kumat ang nalipatan ti dalan Talo asisyon, asan ka nakatindar? Gusto ka day? Uwan, Chairman. Kat, pasensya, dakla ko man. Sana siya ti pagdawatam iti pasensya. No diket dagiti kabaranggayan anang ipatugaw ken kakas kagawad. Chairman. Kayat ko nga ibagam dagiti rason no apay adi ka nakaatindar iti talo ang nagsasaro no asisyon. Idi damaw. Agsaksak iti rusok na ket malamin una, Chairman. Nagpagapkap kanyak. Idi kwan. Di nakbet palubusan ay. No kasta tingarod rason iti umuna apa nag-absent mo ket kap session hosto ka day. Chairman. Tayo di kwan. Ay tulog kumot idin. Ala, mabit lang at isurat ko dagiti ibaga marason. Kap session. Ita, naisurat ko ti number 1. Anya ti may kadwa arason? Kwa, Chairman. Adda edi nagparik na akaslaan ni nga as iti balay may. Nagparik na kinibagat kaw. Idi kwan, mabuteng-muteng agmay-may sa ijay balay may. Nagkumut-muten iti kwarto may. Anya?
Adal alyay gibalayaw. Kastang rot, Chairman. Gaputa, jakmat mapanawan. Tamangan no, matay iti nervyos. Ay kat, nakipagkumkumot ako na. Iso nag-absent ka manan iti sisyon dayaw. May kadwa rason. Kumot sisyon. Ita ti may katlo a rason. Iso jay nagapa kayo, hustuak? Oo, Chairman. Grabe day jayan, malaksid at tinibabnak. Dinisnugnak pa'y. Isuan na black eye anak mo tayo. Ti may katlo a rason. Tibab, kandisnog sisyon, equals kabibaw, plus black eye. Isuan nagabsin ka iti may katlo a daras. Ay, Chairman. Kababayin na kita arason ko. Wagam, nagita mo ta talaga ti agpaiso. Iso pang-aasiyo ka niya, Chairman. Sandak ko mga ikat na kagawad. Total, imbagak mo't amin ti agpaiso. Sa anak mo't anagulbod, wano nagparbo iti rason. Oh, Chairman, sana yang nga datay pagsasaw ako na. The truth will prevail. Ha? Ay, sana ya, Chairman. Ay, isalakan nakatikinapudno ko na. Imbag tadda kaitan kagawad siya now. Pinalubusan na kanibagat mo? Di na kumaman ng palubusan na, Chairman. Saan nga iso ti masuraw? Ne. Apayakas tati ko nam. Basta, Chairman. Aglablabos ba't nga minin o daduma? Anyang aglablabas kagawad. Di mo ko na ngay napanakamanin. Saan matkit di Chairman? Talagang aglablabusan. Naumak pa yan na daduma. Kapaya. Nartila unay. Di kaya't nakagawad, pambantayak latan. Di kaya't ko asawan, aglablabas, di pa nakayat na kanyak. Di bakit mo, kagawad siya no? Yes, magawidin na ka di bakit mo. Supunin na ka, nagawid ka ka noon. Awan mo. Hoy! Ikaw! Siya, no? Tinakasan mo ako, ano? Agawid na ikaw. Bakit? Ne. Ano? Di ba sinabi ko sa'yo? Nalalayasan na kita kung alis ka sa bahay. Sige! Lumayas ka ng bang! Narti ka launay! Isungag sinatan! Ha? Nalpas ni Ayat. Kasta at lalaki. Di ka pa andar itinarti abakat mo. Mahal mo. Ay, kagawad! Anda akon. Agjote akmot laeng. No kasta, isina mo ni bakat mo. Ne. Anya nga isina ti ibagbagamot, kagawad duming. Awan kagawad. Diya ko ni bagbagat tinatagtag kainap ko.